Oras na to, my loves, alas 3:30 na sa hapon on Love Radio. Time is the Philippine Standard Time. Mayong afternoon na pudusab gihapon kanaton tanan, my loves. Duyog na punta sa paglanog-lanog karon sa adlaw today ng Wednesday, 21 ng bulan sa Abril tuig 2021. Una sa good afternoon sa muna sa diay. Ilabi na ning tanang mga kapwa natong padayon sa ilahang pagpaminaw. We are live, by the way, sa mga Facebook page sa Love Radio Davao and sa ato Facebook page sa DJ Space Michael Space link. Palihog kog like and follow, my loves, no? Okay. And of course, aniya pod kauban ka sparring partner nako, way lain kundi si Anya po, yung inyong gwapong charo ay lumping, ha? Sige, sila lumaba, oh, ha? Flash char, punta ninyo, ha? Duyog sa paglanyo-lanyo, kanya na punta, magtikaw-tikaw na punta ni style ni. bitaw gani, happy birthday di ayos ta ng mga nagsaulog, silang adlaw na tauhan. Especially sa muang kinapusgang higala, sa Yes FM Studio, si Ma'am Marife Ibio Labrador. Nagsaulog siya hang birthday today. Happy birthday, madam. And also to the rest sa inyo diha. Hala, sige. Kumusta naman to yung mga nakadaog og pa-premyo nato sa to ang kwartag na idoy? Malipayon kay sila. Ilabi na kining winners nato kagahapon nga si Marcelita Lagungan, si Arnel Kalingasyon, si Liza Sinisa Oler. Okay, si Juni Butay nga nakadaog og 100 pesos nga load. Ilabi na luluwaba kini si Hannah Jane Arellano Hudal nga nakuha gyud niya. Natagnaan niya kung pilang sulod sa ato ang alkansya nga natigom sa patong Lunes, no, nga naa sa 970 pesos. Natagnaan gitaw niya. Congratulations sa imo hapon usab. Wala, sige, kamo niya po siya diya kay para sa gihapon, ha? Matagnaan ninyo, ha? Balik ta lulubaba sa pundo nato nga 300 pesos. Unya tapos gipatungan o tawagan na kining gihulugan og kwarta kaganiha ni Yoyoy. Nakuha niyo tong clue nga iyang gihatag nga kwarta nga gihulog niya kaganiha. Unya tapos i-add nimo sa kwarta na pod nga gihulog ni Uncle Boy. Unya tapos sa programa pod ni Kuya Totoy. O karon na mudugang pud sa kog hulog. So atangin ninyo na siya, my loves, no? Dara ha. Mo ni siya gamay lang ni siya pero makapamasko na kaani, no? Na siya nga tong alkansya, my loves, no? Isa pa. Di ba? Tumataging-ting. Namasinsilyo. Anyway, so buhaton lang ninyo, my loves, no? Atangan ninyo og inyong panukaran mga programa sa to mga kauban diri sa Love Radio nga mga DJ kung sa mga kwarta nga ilahang gihulog o sa mga clue nga ilahang gihulog nga mga kwarta, no? Tapos inyo hadayong tawagan na kining panukaran sa pagtagna unya later on sa to ang pag-live. Pwede na po sad mo mag-comment, my loves, no? Sky's the limit kung pilang inyong mabutang or ma-comment sa ato ang poster nga nasa ato ang Facebook page. I-comment lang ninyo dito ang tubag ninyo, ang LR code nga kung ihatag karon, ang inyong pangalan, address ug contact number. Okay, and ay mo kalimot sa 5 ka mga higala ninyo nga inyong itag dapat. Make sure po nga naka-like ug share ka sa ato ang poster aron ma-sure ang imuhang pagdaog. Okay, so sana siya sa mga requirements pudusab nato, no? Okay, so hinaot sa gihapon padayon gihapon tuutan ninyo, my loves, no? Kay importante kayo gyud nga makatagamta mo aning pa-premyo nato kay para gyud sa inyo hagid sad. Shout out dai ko Marian May Bubutan. Okay, mayong hapon. Shout out po watching from Saudi Arabia. Teresa Galaan, Jerel Lantise, Sarte. Okay, shout out dahil po may kiling, Lizelle Cisneros. Kagat naman dyan. Papaak ini siya. Paaka ganyan, Jay.
Paakan bitaw ka, pakita di ka ba? Makaingkit-ingkit yung kanya. Hara Jane Cobelio Labor, mayong hapon po dusab, hapon sa diha sa inyo ha. Og duyugtan ninyo my loves no. Og padayon ta ninyo sa paglalong-lanog og atangya akong LR code nga hatag. So make sure nga naka-tune in ka sa tuwa sa Love Radio aron na imuhang makuha ang LR code nga ko ang mahatag karong hapuna. Aron ma-comment ninyo sa ato ang poster ang inyong mga entry. So muna siya importante sa mahalaga. Ano mo ganyan yung buhaton? Wala, sige, og to, sa mga tawagan niya, kanyang naglaway karon kay galaway sa merienda sa uban, tungod ang uban, ang merienda nila perting lamian. Ayaw lang kayo mo nga niya, pagsuya-suya niya sila ha. Kanyang mga pangkaon nila, makaon na po na nimo, labaw niya kung makuha niyo mo ng kwarta sa malkansya. Pwede mo po siguro nga muhatag ka sila lubaba. Depende niya sa abot niya. Kung sabot ko niya mo, nga 50-50. Si 50-50. 50-50. Ako mo palit para sa merienda gusto niya. O niya, siya ako ang imerinda. Mo niya siya 50-50. Ang lupit mo! Yun lang talaga, ha? Diyan, ato ang kuhaan nyo. Isa tawagan niya, Jeep. I-acknowledge. Hindi ko bulo sa bisaya niya. Basta mo niya siya kay English speaking magugugod. Yan naman dyan siya na niya. Kanyang community pantry. Hinaot nga di mo mapaliya sa Luzon. Sa Manila. Sa mga bulaos, ha? ang tumungan niya para makatabang sa kinaiyahan. Dili magbunulaos. Nyo, kabalo ko gipanggutom tatanyan. Kuha lang sa unsay makaya ni mong kaon yun. Nyo? Tapos, ang imuhang pugong sa imong kagalingon nga, dili mo kuwag daghan. Mura gyapon niya siya og paagi sa pagtabang sa uban. Aron sila pod makatagamtam. Nyo? Dili patuyang ha. Imbis nga duha ka itlog, isa o duha ka itlog likwaon, isa ka tray mo kwaon. Picturean ka dyan, matrending yung pinakalit. Wala na gitsaya, community pantry yan eh. Ano lang, community panty. Dapat na po yung community pantry para sa mga ilimnyon. Kuha lang kung kinsa gusto mo tagay. Tapos kilid na ay pulis nagatang kinsay makuhaan ni Dere. Mabigyan, good ba? Always your number one. SM Radio Station.